Ayong gabi kanyong tanan, kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Mahigugmaon dalang panan makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa trono kita saan sa mga langit. Sa gihapon Ginoo, kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Diin kini nga programa taliwala sa mga kalisdanan nagapabilin paghapon nga nagasabod sa binhi sa kaluwasan dinhi sa kanginan. Itugot mo ta o Dios nga kini nga programa o kini nga estasyon mahimo kining instrumento sa daghang mga kalag nga makakaplag sa kaybalos kahayag sa kaluwasan. Panalangini ang tanan nga mga nagapaminaw. Hinaot pa nga ang impluensya gasa sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran og sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo, hining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawat tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa magkausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin portion sa ato nga programa ato usa ning ibanan og pipila ka mga text messages dinhi sa ato nga cellphone. Hi sir, naunsa man in town ka? Napunder na ka sir, di naman ka namo mabati sa kahanginan. Okay, siguro di lang kaayo mo nakasunod gabi-gabi. Ang tinuod paggasulti, dunay mga disgrasya nga niabot sa ako og unya inunta ang pagkawa na to pila ka nga bagabi tungod kay di gyud madala bisag unsaon og paningkamot og inisog, di gyud madisgrasya kay last February 14, that's Friday afternoon, na disgrasya ko kay naunsa ba nga nagkakatug ko nga nagmotor unya wa na igo kong nakamangno na wana ni bunal na ko sa plant box diya sa may aisle sa Bandas Medellin. Sagdilang gitugot mas Ginoo nga madisgrasya ta pero iya paghihapon nga gipreserbar ang atong kinabuhi niya. Sa gihapon karon mag-uban ta og balik dinhi sa ato nga programa sa kanginan. Di man hinuon ni ingong nahunong padayon man apan pila ka mga gabi nga wa ko dinhi makauban ninyo kay di gid madab sa og paningkamot. Lisod gyud kay ang akong paginhawa inunta putol-putol unya di ko kabarog, di ko kalakaw tungod sa daghang mga bunog pero okay ra gihapon. That's life. Okay, niya patay basahon. Kuya John, nakadungog mi Kuya John nga nadisgrasya kuno ka. Ay ato na lang ning tingbon ingon ani na lang kanang daghan magigkaining mga text sa mahitungod sa kuan pagkawa nato katong nakita niyo kay na vlog mangudda ato. Ako na lang mong kuanon nga ang rason ato nga nung wa ko makakuan, wa ko makatingog sud sa pipila ka biil sugod sa February 14 unya until karon mao pay ato nga pagtingog og balik tungod kay nadisgrasya lagi ta, nakatulog ta nga nagdrive sa motor. Duwa gid nako gid tuyuan niya. Gusto man kong muhunong, dili pod lisod gyud pag-urong kay perting inita unya wa gid poy lain nga bisag landong na lang sa kahoy o sa poste, wa gyud init kaayo. So sa gitarget nako nga kahoy nga ako nga kuanan ning saylon na di ko pero lagi kay akong nahuna adto ko urong pero ni saylong na kahoy nga akong ginahuna
dito sa unahan mo putoy pagka layo na gid ay kayo ang ako nga na-drivean nga natugo. Igo kong nakamat ko ni saylo ko atong kahoy nga ako untang giplanuhan nga ako nga urungan. Din adto ko mo kwas higots duyan og hamo akbo sa motor. Ning saylo na kay nakakatug na ko an ako kaurong. Didto gid ko nasampak sa plant box kanang concrete nga plant box diha sa may aisle. Pero God is good all the time. Okay, last text nga akong basahon. Okay, pangutana man eh. Well, adto na lang ta magigsunan kay nay pangutana nga ato nga tubagon. Apan sa dili pa si Brother Libby magaiban sad og pipila ka mga text message sa iyang cellphone. Mas maayo siguro Brother Libby nga mauna nimo og li diha nga atong monitor aron atong mahibaluan og diining gikang lugar na dapita nagagikan ng atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, digan salamat Brother John. So mayong gabi sa tanan natong mga pinalangga nga mga kahigalaan atong makaigsunan. Kutob sa naminaw sa radio karon og nagtan-aw sa ato nga live broadcast. So kinasing-kasing mo na mo higala nga gina-welcome sa pagpakiguban ini nga tulumanon. Jesus is our hope ug atong gipasalamatan atong tanang makahigalaan, atong tanang makaigsunan nga nagamit og mga sound system sa nakalaing mga dapit karong gabihona. So kamong tanan welcome sa atong programa. Pwede mo makapadangat og mga text diri higala, mga greetings ba sa inyong mga friend, mga binalas kinabuhi, labi na ay mga birthday inyong mga kahigalaan. So makahimo mo sa pag-greet kay malipay na sila nga makadungog nga dunay greetings nga gikan ninyo, no? Okay, adto na ta higala sa pagbasa nining pipila ka mga mensahe nga atong nakita sa screen. Niya palihog lang po atong i-share mga higala ang ato nga programa ngadto sa atong mga kahigalaan. Unya sa gihapon atong pasalamatan ang Riverside FM Cebu nga tuwa na himutang sa hinatilan sa 93.2 sa pag-hook up kanunay nining ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Unya mga tigpaminaw diya sa South Cebu or habagatang Sugbo, kamuntanan amo nga gina-welcome o gipasalamatan mo namo ang inyong pakiguban sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, ato ning basahon ni si Sister Gimari Kalapuan nga nanukad sa Saudi Arabia. Salamat sister sa mga heart o sa imong pag-pray nining ato nga tulumanon. Thank you kaayo. O niya po si Brother Sonny sumayang. Sa gihapon, salamat po Brother Sonny sa paglab o pag-pray. O niya po si Gay Charis Lopez. Good evening Brad John o Brad Libby. Thanks God. Okay na ka Brad John. Kaloy sa Ginoo man ninay. Okay na. Salamat sa imong pag-view. Okay ni asad si Arlene Bulambao Uliamot. Good evening ninyo Brad. I'm watching. So thank you kayo Sister Arlene Uliamot. O niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa paglab o pag-pray Brother Rufino. O niya sad si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi na usab sa mga kaigsunan nga tigpaminaw o sa mga nag-view niini nga programa Jesus is our hope. Og maingon usab kaninyo Brother John o Kuya Libby. Og salamat sa Dios na balik na si Brother John niini nga programa. God bless sa tanan. Okay, yes. Thanks to God. Daghan man ta nag-ampo kang Brother John nga maulian ra siya. Yeah, salamat sa inyo nga mga pag-ampo. Diha gid ko na strong anang inyong mga pag-ampo nya. Ako lang pong pasalamatan ang mga kaigsunan sa taga Nazaret didto sa ibabaw, diri sa ubos ug uban pang mga kaigsunan di nila ko matagsa-tagsa sa ilang pagduaw, ilang pagbisita, nya pagpadasig sa ako nga kasakit na agian kay grabe gyud sakita gyud, way kabutangan sa kasakit sa akong lawas. Nya salamat sa inyohang mga inunta mga gasa, mga prutas o uban pang mga pinansyal. Salamat gyud kaayo sa tanan. So wa gi tambal nga wa nako mapalit tungod sa inyo hapod nga pagtabang sa inyong ubos ng igsoon. Again, in the name of Jesus, thank you so much.
Okay, niya po si Tonya Cao Arigan Mandal. Mayong gabi sa tanan watching from Sabah, San Remigio. So good evening, Brother Arigan Mandal, Tonya Cao. Anya niya po si Sister Chari de la Cruz Nugas. Salamat po sa paglab o pagpray, Sister Chari. Nya good evening sad sa imong family. Anya tanan nato dihang mga silingan sa mabuling nga minaw karon sa mga lanog nga sound system nila ni Brother Mulo o ni Brother Rick Sinoy. Mga silingan niya nagpaminawan karon. Welcome kamo sa atong programa. Kanya ato siyang pasalamatan ang Riverside FM Cebu 93.2 MHz. On air na ta mga brad. Good evening. Thank you kaayo no sa atong buotan nga station manager diha sa Riverside FM o sa atong CEO diha uban sa ni Pastor Joel Tirana. Okay, ni asad si Jeneline Breguli. Mayong gabi Kuya John, Kuya Libby, watching from Dalid, Tabuilan. So good evening no, Sister Jeneline Breguli, diha sa Dalid, Tabuilan. Niya po Sister Jeneline Lumuntad, salamat po sa paglab o pagpray, Sister Jeneline. Niya po si Merlin Derder, mayong gabi Brajon o Pads Libby. Salamat sa Ginoo kay nabalik na Jod. God bless. Nabalik na gid sis. Salamat sa Ginoo. Nya na ko insert pagbasa Brother Levy gikan ni sa atong friendly pastor si Pastor Hill Idolovirio. Pads June, mayong gabi diri sa Purok Mangga Takop. Naminaw sila si Rochelle Codilla, Janet Codilla, Delia Amores, atong mga higala naminaw, naminaw pod si Nang Ermelina Bantok Tero, Dindo Digamo. Okay, salamat kaayo Pastor sa imong pagpahibalo aning mga tahonaa nga naminaw kay di man lagi pud mili in taon diri kahibaw kinsa nang naminaw nato. So salamat kaayo sa inyong pagpaminaw. God bless ninyong tanan. Okay, padayon tahigala ni apod si Rodolfo Bantilan. Maayong gabi ninyo mga brad. Watching from Hiloktugan, Kananga, Liti. O niya, nipagay siya mensahe, salamat kay Ginoo. Nabalik ka na Brad John, kauban ni Brad Libby. Okay, niya po si Brad Rupino Moreno. Niya po si Canales Jello. Salamat po sa paglab o pagpray. Niya po si Brother Jimmy Monte Alto. Nanukad po ni sa Matag Obliti. Good evening mga igsuon. So good evening. O niya po si Pastor Joel Tirana. Good evening sa tanan. Kusog kayo mo diri sa Hinatilan. Kumusta man diha Pastor ang ato nga atong broadcast diha okay ra? Asa kutob ni maabot ang ato nga programa diha sa South Cebu. Okay, ni apod si Norlito Tagalog. Mayong gabi Sir John, Sir Libby, si Nanay Jolita ni. Naminaw na pod ako. Salamat Sir John, nabalik na pod ka. Salamat sa Ginoo, daghan salamat sa pagbasa Sir Libby. God bless. So good evening no, Sister Jolita Tagalog. Okay, No? nanay, salamat sa imong pagpaminaw kanunay sa itong programa nay. Ipangmingaw na yun ang mga kaisunan nato diri sa Rabinas Camansilis Church. Yes, Brajon. oo. Nagbili ni si Nanay Julita buhing alaala diri sa Camansilis Church nila ni Sister Bilin Hista, nila ni Ma'am Juday, no? Ma'am Juday, kumusta mo din ha sa kwan? Kumusta mo din ha sa Camansilis niya? Ako di ay pasalamatan pod ang usa sa unaging nakatambayan, naka-rescue sa ako si Mr. and Mrs. Elvis Peritos. Uban sa ilang gwapo o buotan nga ulitaw si Dong Radley. Salamat gyud guys inyong paghatod sa inyong sakinan sa ako dito sa Kalayo. Nya salamat sa ni Brother Jidil Peritos, no? Salamat Brother Jidil. Dako gyud kay nakatabang sa ako ang mga bunog ang imuhang gipadala nga haplas mao gyud nakapakuang gid sa akong mga lagom, no? Mga bunog. Salamat gyud kaayo Brother Jidil Peritos. Okay, niapod si Gisrael Mas Aranyo. Amin. Salamat po sa paglab ug pagpray. O niya, salamat po Brother Nolito Tagalog sa paglab ug pagpray.
Ano pagis Pastor Joel ang tag-iya gyud na sa Riverside FM ang nangunay pag-hook up sa atong programa diri sa Netalan. Ang kanang silbi station manager Pastor mo ni tag-iya sa BI. Okay, salamat kayo. Mo gi nagman gyud sa estasyonan. Mo gani nang thank you kay no. Ang tag-iya gid ay mo nag hook up sa ato nga programa sa Riverside FM no. Diya sinatilan. So good evening. Salamat kini dia sir. Ya salamat sa atong mga kahigalaan diya nga naminaw karong gabi na sa Riverside FM Cebu. Salamat Pastor sa info. Kanya po si Lovely Katamko Alburo. Good evening ninyo mga kuya. Watching from Dunghoy, Labangon. Karon pata ka kuan ba ka si Lovely. Lovely Katamko Alburo. Something ato ning Bible students. Okay, ni apod si Keith Orbel Gahub. Oy dong, may gabi di dong. Praise Bigod God, di mo kuya. sir. Bigod, bi. Praise God, Kuya John, na okay na in town. Yes, I'm okay. Thank you, thank you. God bless ninyo diha ani Kuya Lebe. So thank you kayo Dong Keith, no? Yan yapod si Brother Jidel Peritos. Good evening, Brother Lebe o Brother John, watching live kauban sa akong wife. God bless Okay, ninyo. salamat gyud Brother Jidil, Sternini. Thank you. Kanya po si Ria Katamko Alburo, salamat sa paglab o pagpray. Niya Jimmy Monte Alto, salamat sa paglab. Niya po si Brother Moses Alex Liaban, salamat po sa pagpray o paglab, Brother Moses. Niya po si Madslia Muñez, maayo anak kon John, kay makabalik na kakaron. Yes, Mader. Ni anagid taon gitugot ni Gus Ginoo kay gayunan nga okay na ta. Pero Karon di pa gid pa as in nga okay kay naa pa magi atong gibatsyag pero from time to time ikaw na gid ihil ra gid das Ginoo. Karon pa jud ko kamataw na katog day ka Mads. Okay dia pod si Sister Alma Mahait. Good evening to everyone. God bless and more power. Salamat sa Ginoo. Kanya salamat sa paglab ug pagpray. Napod si Sister Ila Lipalam Kalapuan. So thank you kaayo sa paglab ug pagpray Sister Ila. Kanya ato ning dalikatan pagtanaw ang pikas nga screen, tagdon tani ang atong makigilaan nga nag-send og heart, no, nag-love sa atong nga program. Ang uban nag-like, ato ni pagbasaw ni Brother Nilo Itang, Alma Mahait, Florida Amores Sigarino, Scout Ranger Senior, Nunahani Monterde Punay, Gay Charis Lopez, Basilio Tero Notario Jr., Ivan Raico, Nurlan Pagal, Roger de los Santos, Caroline Mariquet Galiaris, Abner Dualio, Philip Line Brunula Diheto, Dionisia Yunting Lasida, Ila Lipalam Kalapuan, Elina Pacifico, Dayelen Tununing Abrisi, Aniceto Presilias, Elmodam Flores, Nika Banyaris, Lipon, Ria Katamko Alburo, Nurlito Tagalog, Gisrel Mas Aranyo, Jedel Peritos, Lowell Nodalo Estrira, Canales Jelo, Lovely Katamko Alburo, Role Cordera, Jocelyn Cuyos, Amistoso Enasien, Jeneline Breguli, Chari de la Cruz Nugas, Florinda Manzo, Tunyakaw Rigan Mandal, Arlen Bulambao Olyamot, Jojo Cordoba, Ayan Kevin Dorotan o Gimari Kalapuan. So arita mga higala sa nag-like sa ato nga program, nag-love to ganiha, nag-send to og heart. Okay, niya si ato ning basahon, niya si Plinios Jezebel, Dodger Raico, Jivne Jeris Malati, Rodolfo Bantilan, Mrs. Alex Liaban, Noel Landao, Crystal, Maylin Dignos, Lovely Dihito, Tomailo Linad
Oway. Niya po si Sister Gina Tirana Pikit-Pikit. Niya po si Dr. Konkon Labitania. Salamat day Doc na itong Miller, katong Cinnamon. cinnamon. Salamat, Dok. Nakakaon ko, Dok. Oo. Salamat ko. Walang pagbabago talaga, Dr. Konkon Lobitanya. Thank you, Dok. Ha? Thank you, kay Dok. God bless you, Dok. Makatambal yun sa kagutom na dyan. Yes. Wagog ko ato'y kuwanggod. Wagog ko nanlingi o kanon na to kay actually, si Isaw may nagdala ato niya wa pa kay isa kasulti din gikan gyunhan ako kondukon ko na no siya daan pag ko. Kanya niya sad si Junior Nueva Claves, Ginalyn Lumuntad, anya arita mga higala sa ako na nga cellphone. Good evening, Brad John. Brad Liv, salamat in town kay naayo na si Brad John. Salamat sa Ginoo nga giayo niya si Brad John. God bless. Brad John from Felipe Soliera. Daghang Lamintac salamat, Norte ni. Brother Felipe Soliera. Diha na sila Mantak, Medellin. No? Lamintac Norte. Okay, ni apod si Sister Wilfrida. Good evening, Brad. Salamat sa Diyos, Brad John. Nakabalik na kadiha. Salamat Sana si po na. Wilfrida ni sa Wilfrida ni. Ang Diyos magauban kanatong tanan. Okay, daghang God salamat, bless you. sis. Salamat kayo, Sister Wilfrida. Okay, ato ning basahon higala ang ato pong messenger. Nakigubad sa nato si Sister Elizabeth Punyakaw Nidia, kanya Sister Judith, Pipita Isor, sa Kaduan, kanya po si Sister Elpidia Puro. Mayong gabi ninyo balik, John. Salamat sa Diyos na naanak ka. Makaservisyo na po para sa makalag na nanginahanglan ang Diyos mag-auban. Kanatong tanan. Okay, thank you. Okay, kanto kang Sister Elpidia Kuro. Anya niya po si Brothers Marcelo Veronas, Brother Siloy. Mayong hapon, Brad Libby, ang tigpaminawan sa inyong programa ug ingon sab ni Brad John Diheto. Salamat kay Brad Siloy diyan ni sa Upper Kaduawan. Mayong gabi diya sa mga Tirana family. Okay, no? Niya po si Pastor Hill Edo Liberio. Badlib, maayong gabi diri sa Purok mga Mangga Takop. Naminaw sila si Rotsel Cordelia, Janeth Cordelia, Delia Amores, atong mga higala naminaw naminaw pod si Nang Ermelina Bantok Tero Dindo Digamo. May isang gabi ini Brother Johnny diha ripaha diya sa tabungon nga wa giday programa nga iyang palabyon. So may gabi ni Brother Johnny. Nasa tayo namit ni atong Bernes nga na-portray diya sa Manyo. Lester Liesel, sinadhan o ba ni Brother Larry, always naminaw sa atong programa. Thank you kayo, Sir Liesel, Brother Larry, o uban siyong pamilya. Hinaut pa ang Diyos mag-uban, magpanalangin kaninyo diha. No? Okay. Niapod si Glover Sayod. May isang gabi ni Brad Roy diha. Mga silingan diha naminaw karon. Mayong gabi ninyo, Kuya. God bless. Shout out lang ko sa akong asawa, Kuya. Nga naas mabuli. Kay na ako karon sa Opon. Na din ni si Brother Roy dito sa Opon karon. So may gabi ni mo dong Roy. Okay no? Niapod si Brother Rufino Moreno. Nag-ubad na to. Burns Katakes. Okay, salamat kaayo. Dong Burns, salamat sa inyong pagyudong Burns. Ni ato ning delikatan higala pagbalik pagtan-aw ang pikas nga screen. Napudaghan ato nakita dinhi. Okay, ni si ato ning tan-awon. Niya Dr. Konkon Labitania. Good evening mga kuya. Welcome back, Kuya John. Salamat, Dok. Salamat, Dok. Kanya po si Pastor Joel Tirana, ang station manager si Sir Jesser Mollier. Yes, Jesser Molly. Jesser Mollier. Ang tag-iya si Sir ang station manager si Jesser Mollier. Niya ang tag-iya si Sir Rigner Moonlight Arapok. Amo ni tag-iya day no?
si Rigner nga mao ni gitawag CEO Yes. niya layo tag abutan sa labyog sa tingog abutas Dumaguete Ayos. gihulngan area sa Oriental Negros dili dili patanan. Salamat kay no. So, Salamat pastor, nahuna-huna ani mo pastor ang atong programa pastor ha. Partner gyapon ta. maayong gabi diya sa Dumaguete no nga naminaw karon sa programa sa Just for Hope. Nya diyas gihulngan og diha sa Negros Oriental sa naabot diha kutob sa naabot sa Riverside FM diha kina-welcome nato sa ato nga programa. Yapos Brother Noel Landao Cristal, maayong gabi ninyo duha Kuya Libby o Kuya John. Salamat kita nako kay Kuya John. Salamat sa Ginoo. Pinangga gyud ang nagsabwag sa maayong balita ni Tanan ta, gwapo nga Kuya John. tanan ta pinangga Super. rong. Well, Yun na po si Brother Nolan Pagal. Good evening ninyo, Bro John, Bro Lib. Salamat sa Dios nga na okay na naka, Bro John. yes, yes. Yan na po si Florida Amore Sigarino. Salamat sa paglab o pagpray. Yan na po si Rubas. Mayong gabi, Kuya Libby o Kuya John. Nakabalik na Jod. Kawatsing from Kagnukot, Bilyaba, Liti. Yan na po si Lini Sibay. Good evening po sa inyo dihang duha. Mga brother na minaw, ko diri sa Taytay, God bless sa tanang na minaw. Niya po si Richard Berdin, Toronto, Canada ni. Mayong gabi mga kapaglaob gikan diri sa Toronto. Salamat kayo Sir Richard Berdin Bilarde. Salamat sa pagpray og paglab. Niya po si Brother Pipi Dilao, Brother Felipe. Iyang mensahe, maayong gabi ninyo, Brad, watching from Anapog. Salamat kay Brad Pipi. Mayong gabi sa mga ikarma sa Biya Family. Kanya niya po si Brother Roland Neri Ginon, maayong gabi na usab, Brad Libby o Brad John. Maayo kay nakabalik na diha sa radyo. O ilabi na diri sa Quezon City o diha sa Cebu, sa tanang kaigsunan ang Ginoo magaoban kaninyo. God bless. Yan na po si Ariel Kababan. Salamat po Sir Ariel no sa pagpray. Yan na po si Brother Elvis Feritos or Pare Elvis. Good evening, Brad Libby o Brad John. Kumusta in town ang imong kalagayan, imong lagay ko na Brad John? Okay, gibuti-buti okay na ba? gyud Brother Elvis ha. Buti na okay na gyud kalis gyud pero di pa gyud totally. Pero dako na gyud kay kalainan gyud sa pagkakaron ang ako og yung ubos akong tutoy mo ni na banda nagaguba sa concrete na plant box ug unya karon di sa pikas medyo na kuha na pod na andi sa ako ang pikas tiil medyo okay na kay si Brother GM5 say nakatabang kay wa man ni maapil og tandog ni Brother Dudong Samson pero ang akong pikas dughan ug pikas na pantay na. Okay, ni kuan maguni tungos kakusog sa impact. Unya imbis kung dughan mo mawasak ang kuan plant box nga concrete mo inuwasak kay siguro gipanalipdan gis Ginoo kay pagkalisod gyud Brother Libig nga atong bukog mga dugmok Tinood na. punos stainless atong dughan unya wa na gid tay tsansa pa nga maka kuan tag mga bugat mga ingon ana. Okay na po, Noel Landao Cristal, maayong gabi diha ninyo kuya, great ko lang ko sa Tagalawis, San Remigio, mga Pilicano, pamili o labi na sa Kamansiles, San Remigio, nila ni Ma'am Bilin, mga Abalye pamili, o labi na kay Sir GC Argawanon, naminaw ron sila. Napon si Jerry na Elon, mayong gabi Brother John o Brother Libby. Salamat sa pagpray o paglab. Ingon siya din, salamat sa Ginoo sa protection sa inyong dihang duha. Okay, God kanunay bless. Miss Brad Jerry gyud nagkuag unsay akong imnon, unsay akong himuon sa buhaton. So thank you Brother Jerry Nailon. Og mayong gabi sa tanang mga viewers and listeners. God bless us all. Yan na po si LV Dihito. Good evening po everyone. So, Okay. Day, Ilve, salamat ha sa pag-view day ha. Kumusta mo tanan dia? okay, ato lang siguro ning hunungan usa Brother John kay Yes, medyo taas na diha gyud atong oras. Diya sa sisid Samsom
niya Basilio Tero Notarion Jr. O yan niya po si Padsa Ditoy Molihon. Okay, no? Niya si Million Silasol. Good eves, mga brad. Salamat sa Ginoo nga okay na si Brad John. Okay. Ato tos pagbasa higalas pangutana akong ibalik pa ni Brother John. Okay, daghang salamat Brother Levi adto ta sa pangutana. Hi, hello sir, maayong gabi. By the way, si Amado Rostauro di Aini. Dugay ra kong naminaw sa inyo. Makasiguro ba mo nga ang inyong pagwali may kamatuoran o kaluwasan? Kay tanang relihiyon makahimo sa inyong mahimo. Nindot lang mo pasabot. Salamat. Okay, daghang salamat Brother Amado Rostauro, no? Nga bahin ining imong pangutana, makasiguro ba mi nga among giwali may kamatuoran ug dunay kaluwasan? Yes. 100% makapaniguro mi nga ang among giwali dunay kamatuoran ug dunay kaluwasan. Hibaw-i nga kini nga programa based on the Bible ni siya. Brother Amado Rostauro. Based on the Bible ni. Una, nganong makasalig ta nga tungod kay based on the Bible, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Timan nga ang atong gitudlo dinhi gikan sa balaang kasulatan kung duna naganay pundok o tao magwali nga ang iyang giwali wa itudlo sa balaang kasulatan kana 100% dili na insakto di ka kapaniguro. Kay ang Dios nagtuga sa kasulatan nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Og kining atong programa makapaniguro ta nga kini ang atong giwali kamay kamatuoran ug may kaluwasan. Una, kung imong basahon ang Juan 14:6, ingon ni Kristo, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay si bisan kinsang makaadto sa Amahan gawas kun pinaagi kanako. Kinsa ang kamatuoran? Si Kristo. Tandaan na. Busa, makapaniguro mi. Nga naay kamatuoran ang among giwali kay nagwali mi mahitungod kang Kristo. Pangalawa, Juan 17:17 nag-ingon, balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Tandaan, ang pulong sa Dios kamatuoran, si Kristo kamatuoran. Kapag ang among ginawali diri pulong sa Dios, yes, kamatuoran na. So klaro na, ang kamatuoran si Kristo, ang kamatuoran ang pulong sa Dios. So unsa pagyud ang gihisgutan sa unahan nga makasalig ta nga kining atong pagwali kamatuoran? Sa Salmo 119:142 ingon ini katin-aw ang gipasabot ni Salmista David. Matud pa dinhi sa 149, no? 119:142 ingon ni ini ang gipamahayag dinhi ni ini. Timan niha ayaw gyud kalimot nga atong gibasa sa Juan 14:6, si Kristo, ingon ni Kristo, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Kinsay kamatuoran? Si Kristo. Busa kini nga programa nagwali, nagpahisabot mahitungod kang Kristo, busa kamatuoran. Ug unya sunod kini nga programa nagsulti mahitungod sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios kamatuoran sab. Sumala sa Juan 17:17, balaan na sila pinaagis kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Busa makapanigurog gyud bidiri nga among giwali kamatuoran. Sunod ang gihisgutan dinhi. Sumala sa Salmo kapitulo 119:142 ingon ini, ang imong pagkamatarong maong pagkamatarong nga walay katapusan, og ang imong kasuguan mao ang kamatuoran. Tandaan, ang kamatuoran si Kristo, ang kamatuoran pulong sa Dios, ang kamatuoran mao ang kasuguan sa Dios. Karon, sigurado ka gyud ni ana. Kay ngano man,
kung dunay pundok o dunay tawo nga magwali nga wa ng kasuguan, wa tay labot ana, aka na, dili na mo'y mao. Ug dili nasad na kamatuoran kay wa man pud magsulti si Kristo ay na mo pagsunod sa kasuguan. So klaro na, di ba, matinaw. Karon niya, kanang gisgutan may kaluwasan? Yes, 100% dunay kaluwasan. Ngano man? Nagingon si Kristo og kining maayong balita, Mateo 24:14 ha, og kining maayong balita mahitungod sa gingharian, igawali ngadto sa tibuok kalibutan sa pagpamatod sa tanang kanasuran og unya moabot na ang katapusan. Iwaling maayong balita. Unsa maning maayong balita nga iwali? Roma 1:16, kay kun ginawali ko man ang maayong balita kini wala maghatag kanako. Kay wala ko. Kay wala ko igakaulaw ang pagwalis maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Naay kaluwasan, ha? Naay kamaturan ang atong giwali, sure ta. Dugang panyana. Sumala sa gisgutan sa Tito Kapitulo 2 versikulo 13, ingon ni ato rago nga pamatiin ninyo ha kay atong basahon sumala sa gisgutan sa Tito Kapitulo 2 versikulo 13, ingon ini ang gipasabot nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios ug manluluwas. Nganong dili man mi kasiguro nga kini kamatuoran. Nganong di man mi kasiguro nga kini kaluwasan. Si Kristo dakong Dios ug manluluwas. Si Kristo mao ang kamatuoran, ang pulong kamatuoran, ang kasuguan kamatuoran. Unya karon kay si Kristo man maong dakong Dios ug manluluwas. Muna ang ingos Kristo, matud pa ni Kristo nga ningon niya ako maong dalan ug ang kamatuoran. Siya dakong Dios ug manluluwas muning gisgutan unya sa gisgutan sa Santiago 1:21 nagingon, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling og sa naghingapin nga pagkadaotan og dawatan ninyo sa kaaghop, tandaan, dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. So ang pulong sa Dios pag ginawali, makaluwas na. Pag si Kristong ginawali, makaluwas na. Kay kamatuoran man ha. Ngano man, buhat 4:12, wa na may lain pangangalan ubos silong sa landong sa langit nga pinaagi ni maluwas ta. Usa, makasiguro mi brother Amado Restauro nga kining among giwali kamaturan og may kaluwasan. Sumala sa kadong Timoteo 3:15 nagingon, og nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Busa makalao mi nga may kaluwasan ug may kamaturan na nga mong giwali kay si Kristo mao ang manluluwas, wa nay lain pa nga ngalan agihatag o silong sa landong sa langit nga maluwas ta kundili si Kristo ra gayon. Brother Amado Rostaro, salamat nga dugay ra gid kang naminaw sa tong programa. O hinaut nga ang mga pulong sa Dios nga imong ginapamatian maghatag og giya, maghatag og kahayag sa imong kinabuhi, imong kasing-kasing og pagsabot. Nga unta ang pulong sa Dios imong dawaton, imong kinabuhian. Kay gingon sa 1:22 sa Santiago, hinuon tumana ninyo ang pulong og dili kay magpaminaw ra kamo niini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Well, si Brother Libby maghatag dugang pagpasabot ni ining mga bahina. Brother Libby? Okay, digon salamat Brother John sa ato sa ning tan-awon ang mensahe. Good evening to all sa inyong duha diha. Sir, God bless kay nakabalik na pod aron sa pagsangyaw sa matuod nga mensahe ug ingon man usab sa tanang mga naminaw ug mitan-aw karon. Kanya niya pod si Tikyayaw. Good evening po. So good evening. Niya pod si Emeline Sigarino Espirito. God bless you all, Brad John and Brad Lebe. So, thank you kayo, ma'am, no? Thank you, Mads, sa pag-view sa atong program. Okay, good evening na sad ninyo, ya John.
og Brad Levy ingon man sa amigo nako Brad Isaw ni asad me watching samtang na ni hapon. Okay, good evening diha ninyo watching in Kinatarkan. Salamat kay ni Jansky. Si Brother Junjun Illustrissimo na. Yes, Thank kumusta you mo di kaayo. adong? Onya niapod si Gloria Ferrer. Good evening, Brad John. Brad Libby watching from Lutupan, Toledo City. Maayo na jud na pagpasabot. Okay, niapos dito Tagalog. God bless sa tanan. Ginny Rama Fermin, maayong gabi ninyo dira mga brad. Happy kaayo me to hear you nga hear you again. Please great family and Brad Ronnie Rizal, Nila Tonunoy, Arsolibio, o Gincabo family. Yan po Sterling of Keria. Good evening Kuya Libby o Kuya John. Salamat kay Ginoo nga nakabalik ka na Kuya John. God bless. Yes, thanks to God. Ikad kang Sister Lynn of Keria. Okay, mo ato tas paghatag dugang tubag sa pangutana higalag. Yung sa to paghanay niya, Brother John. Ang iyang patana, hi, hello, Sir John. Mato pa niya nga, by the way, si Amado Rosauro ni, dugay ra kong naminaw sa inyo. Makasiguro ba mo nga ang inyong pagwali dunay kamatuoran og kaluwasan kay tanang relihiyon makahimo sa inyong nahimo pero nindot lang mo pasabot. Okay, salamat no. Ang point diya, makasiguro ba mo ang atong giwali kamatuoran og may kaluwasan. Okay no? Yan niya di nakita to si Dong Bob Ritoya. Good evening ninyo Dong. So good evening Dong Bob. Nagabi di adong. Okay, makasiguro may higala nga ang atong giwali dinhi kamatuoran gayud. O niya, antaw maluwas pinaagi sa pagsagop sa kamatuoran. Kaya ang Biblia God, sa atong mabasa diya sa ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamda gikan sa Dios ug mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran. Buti pasabot ang mga pagtulunan nga ginatudlo sa balaan kasulatan higala kamatuoran na. May kapuslanan God sa pagtudlo sa kamatuoran. So kung gusto kang mangitag kamatuoran, kinahanglan nga imong susihon ang Biblia. Ug unsa may gisulat, unsa may sugo sa Ginoo nga atong mabasa sa Biblia, kamatuoran ay higala. Kay may kapuslanan ang tibuok Biblia sa pagtudlo sa kamatuoran. May kapuslanan sa pagbadlong, sa pagsaway o pagtudlo kung unsaon pagkinabuhing matarong. So makasiguro nga naman kay ang atong gitudlo dinhi mga pagtulunan diha sa tibuok nga kasulatan. O basa tas dantugon, basa tas bagong tugon. O tibuok kasulatan kay mo igos Biblia. Dili kay ang bagong tugon lang maoy mo iniglik na wa na nandaan tugon ay wa na dito magbasa ng Old Testament. Aron tas bagong tugon. Ang uban pod maingon nga aron tas libro ni San Pablo gikan sa Roma ngadto si Brihanon magbasa ipangniglik ang daghang basahon sa Biblia. Pero ang atong gibasa ang tibuok kasulatan may kapuslanan sa pagtudlo sa kamatuoran. Siguro may gala nga kamatuoran ang gitudlo tungod kay atong tanang gitudlo dinhi naas Biblia. Ang atong pagpanubag based on the Bible. Atong yung ibasa sa Biblia nga naman kay ang Biblia higala muni sukdanan sa tanang pagtulunan kay wa ang atong pagtuluan ng haom sa Biblia nagpasabot nga wa dias kamatuoran. Ang kamatuoran sa Biblia kada ingon pod ang Juan 17 versikulo 17 balaan na sila pinagis kamatuoran. Ang pulong sa Dios kamatuoran. Makasiguro ba ta? Makasiguro nga naman kay ang atong gipangtudlo dinhi base gyud sa pagtulunan nga nakasulat diha sa Biblia. Og nagtudlo noon mi dinig pagtulunan nga wa sa Biblia mingon pa 2 aras referensya mabasa na di na kamatuoran nga naman kay ang kamatuoran na sa Biblia. Daghang karon magtudlo-tudlo pero adto lang nabasaha sa
mga referensya sa mga diksyonary, sa mga grolier nga kanaunta siya. Wa man problema ng mga referensya kana nga referensya kung hingtakdo diya sa Biblia nga mabasa po sa Biblia. Dili mabasa sa Biblia unya ilang gibasa-basa ang referensya. Di na mao. Ang Biblia muni gamito nato sa pagsukod kung kanang pagtulon ang atong gitudlo kamatuoran ba. Makasiguro ba mi? Makasiguro. Kunya sunod. Ngayon nato mabasa sa Juan 14:6. Ingon si Ginoo, ako ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makadto sa mahan gawas kon pinagi kanako. Makasiguro ba tang kamatuoran ni? Makasiguro. Nga naman kay nagtudlo ta kang Ginoong Kristo nga may atong manluwas. Kay nag-ingon si Kristo, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. So siya ang dalan sa kaluwasan, siya ang dalan sa kamatuoran, o niya siya ang kinabuhi, o niya kung musunod ta kang Kristo, siguradong makaadto ta sa samahan. Kay ingon si Jesus, way bisan kinsa nga makaadto sa samahan gawas kon pinaagi kanako. So makasiguro ta nga kamatuoran ni o kamatuoran ning atong gitudlo tungod kay nagtudlo ta mahitungod kang Ginoong Kristo kinsa siya o niya siya sab ato nga manluluwas nga mobalik kanining kalibutan na aron sa pagluwas niadtong mga tao nga nagpaabot sa iyang pagbalik sa 9:28 sa Hebrehanon mahigala. Motongha siya si kaduha dili sa labot sa sala kundi sa pagluwas niadtong taong matinghaon gayud nga nagapaabot sa iyang pagbalik. So makasiguro tang kamatuoran nga naman ang atong gitudlo mahitungod kang Kristo na agis Biblia. Kung magisgot ka sa pagka-Diyos, naas Biblia. Atong ginatudlo nga si Kristo Diyos kay naas Biblia. Kay nagtudlo pa mi nga di Diyos si Kristo, na dili na kamatuoran. Ang kamatuoran ito sa Biblia nga si Kristo matuod nga Diyos sumala sa nang Juan 5:20. O niya sa Roma 9:5, na tao si Kristo nga mao ang Diyos. O sa Tito 2:13, si Kristo dakong Diyos og manluluwas mahigala. Makasiguro ba ta? Makasiguro nga naman munay naas Biblia mga higala. So kung istorya lang na sa tao nga dili Diyos si Kristo, dili na kamaturan. Ang kamaturan mabasa sa Biblia kay Biblia mao kamaturan o niya si Kristo giangkon niya ingon siya ako ang dalan og ang kamatuoran. So makasiguro ta mga higala. Kaya nga atong gitulo din si Kristo nagpakatao alang nato, nagkinabuhi alang nato, aron mahimong sampol ang iyang pagkinabuhi, nagpakamatay siya alang nato, aron matubos ang atong ansilot sa atong masala. Mikayab siya sa langit, para gihapon nato, nag-andam siya puloy-anan dito, alang siya makatawhan, mobalik siya ning kalibutan na para po nato, para kang kinsa, ni adtong tao nga matinghaon nga nagpaabot kaniya. Muna kamatuoran mga higala o niya ikatulo. So kung naamoy Biblia na higala, tanawan ninyo, duyog namo dire sa nakasulat sa Salmo 119 o niya 142. Aron inyong makita po ba, matamdan ninyo. Pero alang sa walay Biblia, paminaw na lang mo higala. Kay mura pog naasan mo'y Biblia. Salmo 119, 142. Muna ito mabasa ang imong pagkamatarong. Mao ang pagkamatarong nga walay katapusan. Mao ni ingon ni Salmista David. Kanang ingon siya ang imong pagkamatarong mao ang pagkamatarong walay katapusan. Yang tumbukan nimo ang Dios. Nya gaingon ang saunahan. Og ang imong kasuguan mao ang kamatuoran. Unsa ang kasuguan sa Dios? Ang kasuguan sa Dios unsa ganito? Kamatuoran. Naingon po ang 151, ikaw ania haduol o Hiyuba, og ang tanan mong mga sugo, mga kamatuoran man. Kamatuoran. So kita nigala makasiguro ta nga kamatuoran ng atong gitudlo nga naman kay nagtudlo ta og sugo sa Ginoo. O sabay sugo ang gitudlo sa Ginoo. Sama pananglit sa napulo ka sugo. Ato nang gitudlo ang napulo ka sugo kan naayod sa Biblia. Dili ka nang napulo ka sugo nga
dinoktora na gipang usab ng uban gipang ilisdan ang atong gitudlo kanang napulo kasugo nga ato yung mabasa sa balaan nga kasulatan. O sa mapanalitan ang sugo dili magbaton og laing Dios dili magbuhat og magkinulit nga larawan sa bisan unsa nga dagway. O ato nang gitudlo nga di na pwede di ta mo batong Dios. O nya ikaduhang sugos Ginoo dili ta magyukbo og magsimba niadtong mga kinulit nga mga larawan. Makasiguro ta nga kamaturan nga naman kay ato nang gitudlo nga bawal yun ang pagsimba sa mga binuhat. O niya atong gitudlo dinhi nga ikatulong sugos Ginoo nga dili pasipalan ng sa Dios. Ato nang ginatudlo ikaapat nga sugo nang ingon ang Ginoo hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado. Makasiguro tang kamaturan nga naman kay ang atong gitudlo higala ang naas Biblia gyud ang Sabado ang adlaw pahulay og daresta sa napulo ka mga sugo. Wa na nato itudlo nga giban-ibana na to. Atong gitudlo nga kumplito ang napulo ka sugo mga kaigalaan. Ako sa ning basahon ni ay mga nakita sa screen niya si Brother Raul Sipada sa kuani Katmon Panalipan. Mayong gabi mga pari. Salamat sa inyong programa nga naay nabautismuhan sa barangay Tinabyunan, Isayas, Colonia. Daghang naminaw ninyo hingdool sa atong simbahan. Tiyaw mo na. Salamat pre. Kayo. Sa imong report pre, nalipay mi anak. Balik ka na tong ngalas na bautismuhan minaw tong program dito. Si nabautismuhan dito sa barangay Tinabyunan, Isayas, Colonia. Okay, Brother Isayas Colonia, thank you so much. Congratulations. Daghang naminaw dito sa barangay Tinabyunan. Kanya nindool ni sa simbahan. Muna nga ato makigla sa nagkalain mga lugar nga nanood simbahan nato sa ilang pagpamilos ng programa. So tagay sa big info diri si Brother John. Salamat pre sa info pe. Otro haragon niya ni next night pre kay para nga ato gining mapamilyar sa atong programa kay malipay magud mi pre nga ingon ana pre. Tagay mig detalye diha Brother Raul o pari Raul Sipada sa mga lakaw nato diha labi na sa mga kabukiran diha sa Katmon diha sa sugod nga daghang naminaw diha o niyang uban nanool og simbahan. Niya po Jennifer Golpan Peritos. Good evening Kuya John and Kuya Libby. Maayo kay okay na ka Kuya John. Okay, thank you Day. Okay, wala naman tayo Brother John sa di pahingpit tapuso na itong tulumanon ni ang atong team song. Okay, magampo kita dalang panan og makagahom nga Dios daghang